hapsay og nagmalinaw ng opening salvo sa Novena Mass sa Basilica Minore de Santo Niño kaganihang buntag. Ang gidaghanon sa mga tao sukwahi sa gidaghanon sa nakalabay katuigan sa wa pa mahitabo ang pandemya. Apan gihulagway nga compliant ra ang mga tao sa minimum health protocol sa gawas ug sud sa simbahan. Aniya ang report. Alas 5:30 ganin ang buntag, ipahigayon ang enthronement sa imahe ni Senyor Santo Niño sa Pilgrim Center sa Basilica del Santo Niño. Gisunod dayon ang instalasyon sa Hermano o Hermana Mayores nga gitambungan sa mga dibuto. Samtang hapsay kaayo ang sitwasyon sa Pilgrim Center, diin gihanay ug maayo ang mga liguranan sa mga dibuto. Luag nga gipasubay sa gipatuman nga social distancing. Siyempre, nasaksihan usab ang pag-awit sa gusos o batubalanes sa gugma. Gipanghimugatan sa rektor sa Basilica, Father Pacifico Nuhara, ang lig-on nga pagtuo sa mga dibuto ngadto sa Batang Hesus. Kini bisan pa man sa nasinati karon nga pandemya apan gikinahanglan usab ang pagmatngon. Sa gawa sa Basilica, ang mga tao nga wala makasud, kontrolado usab sa mga otoridad. Giulagway ni Mayor Edgardo Labella nga compliant na ang mga tao sa health protocol. So kuwahi kaniadto nga magdasok ang mga manibahay sa sulod ug sa gawa sa simbahan. I went around and it's generally peaceful, and I took a glimpse of the Basilica Minore, the Pilgrim Center, of course, which is supposed to accommodate 50% of the total number of churchgoers, have not been filled up. Samtang gibarugan sa mayor ang pagpatuman sa quarantine pass alang sa mga musulod sa simbahan nga motambong sa misa. Girasig niya ang mga tao gikan sa ubang mga dapit nga dili na lang mobisita sa dakbayan. Inay, mas maayong sa mga simbahan na lang sa ulugon ang mga misa, novena o bakaha sa online portal. It will not lessen the blessing of the Senior Santo Niño, because if there is one who can be very understanding, it is the good Lord. It is the Santo Niño. Kauban si Malon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.